The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for proof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 2 Corinthians 5:17, if anyone is in Christ, he is a new creation. Old things have passed away. Behold, all things have become new. Matthew 10:32, 38-39. Whoever confesses me before men, him I will also confess before my Father who is in heaven. And he who does not take his cross and follow after me is not worthy of me. He who finds his life will lose it, and he who loses his life for my sake will find it. Galatians 2:20, I have been crucified with Christ. It is no longer I who live, but Christ lives in me. And the life which I now live in the flesh, I live by faith in the Son of God, who loved me and gave himself for me. 1 John 3:14, we know that we have passed from death to life, because we love the brethren. He who does not love his brother abides in death. John 6:35, Jesus said to them, I am the bread of life. He who comes to me shall never hunger, and he who believes in me shall never thirst. John 8:36, if the Son makes you free, you shall be free indeed. Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw, sama na nagkinahanglan kita sa paglimpyo sa atong tagsa-tagsa kakalag, pinagi sa pagsugid sa atong mga sala ngadto sa tubangan sa Dios nga Amahan. The rebound technique, mao man kini ang gisangkap sa Dios kanato aron kita malimpyuhan o makabalik kita sa atong pakig-ambitay, fellowship with God, o nga kita dumalahon sa balaang Espiritu Santo. So, mao kini ang agenda or upat ka mga lakang bahin sa rebound. Number 1, name your sins. Number 2, isolate your sins. Number 3, forget your sins. And number 4, keep moving. So, ato karong gamiton ang prinsipyo sa 1 John 1:9 nga mao ang rebound technique nga nagaingon sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Now karon alang kanimo higala, dili ka pa na akong matawag o igisuon, higala usa ang akong itawag kanimo kay dili ka pa man anak sa Dios, wala ka pa man makadawat sa kaluwasan. So aron ikaw mahiluna sa grasya, mahiluna sa plano sa Dios, then sunda ang mando sa Dios, ang iyang tugon, ang iyang pag-agda. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Acts 16:31 sa English nagaingon, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa sa hilo magampo ta, agi pangandam sa atong kaugalingon. Let us pray.
Amahan na mong langit no, nagapasalamat kami kanimo ninilain no sa mga higayon. Ngayon mo kami gidala dinhi aron sa pagpadayon sa among tuluman nun nga mong pagtuon sa imong balaang pulong. Salamat nining grasya nga diin ikaw magatudlo kanamo pinagis balang Espiritu Santo. Uban ni kami, giyahi kami aron gamit kami nining imong kamatuoran sa among espiritualong pagkinabuhi. Salamat nining higayon nga kami makigambitay sa imong pulong o kanimo. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, atong unahon ng mga subscribers, atong mga higala, atong mga igsuon diyan ni Kristo, our fellow believers. Welcome. Yan nasab kita sa padayon sa pagtuon sa pulong sa Dios niya pakita sa atong giduputan nga title uluhan nga Living the Dynamic Life in the Devil's World. Okay. Una sa tanan, kita nga mga magtutuo na gimanduan sa pulong sa Dios nga patunon kita sa pulong sa Dios adlaw-adlaw. Now, ngano man nga patunon man ta, kini ang paagi nga kita makatubo diha sa grasya o kay balok ang Ginoong Jesucristo. Segundo Pedro 3:18. I hope na sag-o na kanang silsil na kana sa imong kalag. Kay mo man kana ang atong tulumanon, ingon nga mga Kristohanon, mga anak sa Dios. Why may tabon sa atong kinabuhing Kristohanon kung wala kita tagad o kanang gahin o panahon sa pagtuon sa pulong sa Dios. So, mao na nga kita, mga luwas naman, gikinahanglan nga kita tuman sa mando sa Dios. Okay? Okay. Kaya kita ra ba nga mga magtutuo kanang declare that we are already spiritual salesmen. O ang salesman sayod ka naman, kinahanglan inon ta mahiniti, sakto ba ng Bisaya, nga malihiro na siya pasabot, pag-explikar, bahin sa maayong balita sa kaluwasan. Of course, umikan sa iyang nadawat nga kaluwasan, iya kining ipaambit ngadto sa mga di magtotoo. O kita, tandi og mga salesmen, spiritual salesmen, carrying a perfect product. O nga namang perfect man kining maong produkto. Because the product that a believer carries is perfect because its warranty is eternal. And gawas pa, kini libre. Way bayad. Nga namang mo may bayad. Tungod kay diha na may bayad sa hingpit. Kumplito yun ang iyang pagbayad. Someone has already paid it up in full. O kinsa man ang mibayad. Tubag si Ginoong Hesukristo. Sa iyang pagkamatay dito sa krus, aron sa pagtubos kanato. And what is more, every believer is a missionary. Matag magtutuo, misyonero. In fact, kitang mga magtutuo, utangan ngadto sa kalibutan, utangan sa maayong balita sa kaluwasan. We owe the world the gospel. Naman ka na sa Roma 14 ngadto sa 16. Now, diya usab sa Roma 10:14 nangutana kining maong bersikulo. How can they, meaning mga unbelievers, call on the one who have not been or who haven't believed in? And how can they believe in the one whom they have not heard of?
And how can they hear without someone preaching to them? How can they preach unless they are sent? Na nasa Roma 10:15. So, si Apostol Pablo mideklarar, "Woe is me if I preach not the gospel. Luoy in taon ako, kung dili ako magasangyaw sa maayong balita sa kaluwasan." Unya na kana sa 1 Corinto 9:16. Unya dugangan pagyud ka na sa Romans 10:15 nga ang pulong sa Dios nagyon, "How beautiful are the feet of those who bring good news." You see, ayaw nakalimti kining Roma 10:17. Kini may nungdanon kayo kining maong ingnon usa sa mga saad sa Dios nga ang pagtuo mudangat nga ni kanato pinagi sa atong pagdungog o pagdungog sa pulong sa Dios. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Ug ako kang gihatagan og mga importante kayo mga puntos alang sa matag magtutuo nga mao kining musunod. Ang nag-una gyud ini ang Dios dili siya buot nga naay malaglag. God does not wish anyone to perish. 2 Pedro 3:9. Unya gidugangan pagyud sa 1 Timoteo 2:4 nga nagaingon, kabubuton sa Dios nga ang tanan maluwas. God wills that all will be saved. Now, napagyud sa Galacia 3:26, nga kita na nga himong mga anak sa Dios pinagi sa atong pagtuo kang Ginoong Hesukristo. Unya, diya sa Tito Kapitulo 3, versikulo 5, ang Dios miluwas kanato tungod sa iyang kaluoy, dili tungod sa atong mga maayong binuhatan. God saved us because of His mercy, not of our righteous deeds. O sa kanunay ato kining kutlo alang sa mga di magtotoo. Acts 16:31. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Unya, you have to consider also Matthew chapter 7 verses 13 to 14 nga nagaingon, wide and easy is the gate that leads to destruction, and many are entering into it. But the gate is narrow and the way is hard that leads to life, and only few are entering it. Di man nina mga bersikulo ha. So, napaya diya sa Juan 1:12, the right to become children of God. Ang katungod nga kita mahimong mga anak sa Dios. Jeremiah 29:13, he who truly seeks me shall find me. John 3:36, he who believes in the Son, Ginoong Jesucristo, has life. But he who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abideth on him. Now, ako kang giingnan, kapila na nato ni pasabda kanimo nga, ang imong pagtuo nga si Kristo namatay dito sa cross, kini kasaysayan lang. Tanan man nahibaw. Gusto? Apan kon ang imong pagtuo nga si Kristo namatay alang kanimo dito sa cross, namatay sa cross, mao kanay kaluwasan. Sabta ginapagayo. Understand that very well. Kitanan man maingon, tinuod, namatay mas Kristo dito sa cross, kana kasaysayan. That's history.
Apan kung mayon ka mo tuo ko kang Ginoong Kristo nga akong manluluwas, namatay siya dito sa krus, tungod sa akong mga sala ug iyang gibayran, then mo ni kaluwasan. Sabot? So kamong mga bag-o, di man ina. Ibaw ka. Kasarat na mo, muagi nining kalibutan na. We only pass this world once. So dawat ka ba niya na? Would you agree with me on that? Now, therefore, kay kasara man ta muagi, mo kanang mo inon ta mo biyahe. Okay? We should live as if it is our last. Mo na kanunay na tong balik-balik. Kinahanglan nga imong angkonon. Una-una alang kini mao na ni katapusang adlaw nimo. Now, this 1 Corinthians 15:22 nagaingon usab kini. For as in Adam all die, so in Christ all will be made alive. Okay? So therefore, ikaw nga dili magtuto nagpaminaw ni atong pagtuon ini. Encounter with Christ either as manluluwas or maghuhukom. Papiliyon ka. Kaya binimo, ang imong pagtagad ngadto kang Ginoong Kristo maoy magadeterminar sa imong dayo na kaugmaon dito sa eternidad. Iman nila. It is your attitude towards Christ that determines your future in eternity. Ang kaluwasan, mao lamang ang pagtuo lamang kang Kristo lamang. Kung tingali mangutana ka, unsa man kadaka kining pagtuo nga gikinahanglan nato aron kita maluwas? How much faith do we need to be saved? Well, ang tubag ni ini mo kini. Ang Dios nanginahanglan lang og pagtuo ingon kagamay sa liso sa mustasa nga which later on can move mountains. Basa ang Mateo 17:20 ug Lucas 17:6 bahin ini. Diha usab sa Juan 10:28. Now, kini akong gipangbasa, akong pasabot nimo, akong tudlo kanimo. Gikan kini sa pulong sa Dios, of course. Kining mga saad sa Dios, ang mga pulong sa Dios. John 10:28 nagaingon, and I give eternal life to them, and they shall never perish, and no one shall snatch them out of my hand. Na, unya, mo ni nagpaila, dili ka na mabawi, di ka na kanang matangtang gikan sa Dios, di di na mapanas. Furthermore, ang Roma 8:38-39 state the following. Paminaw, kay bahin kini sa dayo na nga imong pagkasiguro, your eternal security. Sige, sulti diha. For I am convinced that neither death nor life, nor angels, nor principalities, nor things present, nor things to come, nor powers, nor height, nor depth, nor any other created thing shall be able to separate us from the love of God which is in Christ Jesus our Lord. Now, ingon nga bag-ong magtutuo as a new believer, be reminded ni ining bersikulo 2 Corinto 5:17 nga naga-declare, therefore, excuse me, if any man is in Christ, he is a new creature.
The old things are passed away. Behold, new things have come. Oh, by the way, doon na lay duha ka matang sa mga magtutuo nining kalibutan na. Okay? Duha. Na ang una niini, great believers who profit from their failures, o kini atong gitawag sila og mga winner believers. Mga magtutuo, mga mananaog. Mo na una. Ang ikaduha, mga magtutuo who are buried from their failures, and we call them loser believers. Mga pildiro ng mga magtutuo. Now, kining mga winner believers never look back to their past failures. Di na nila tanahon pa ang nangagi. Naihemplo niini sila si David, si Abraham, si Joseph. Wa ni sila mo lingi pa dito sa likod to their past failures. Instead, they advanced. Sibog sila nga to so na nag-aabante. Wa sila mo atras. Kaya binimo, ang Diyos hingpit. Ang iyang plano hingpit. His declared will is that all should know what His plan is for them, especially for you. Ikaw nga nagpaminaw niini nga mensahe. In what way? Pinahagi sa imong pagtuon sa pulong sa Dios. O nga naman, tungod kay ang plano sa Dios alang kanimo is only found in the Word of God. Ang naraman nimo katuni kining plano sa Dios. Dili na sa unsang mga tinubdan, wala. Dili sa mga eskwelahan, mga universidad, unsa, dili, diha lamang sa pulong sa Dios. Mao na, kung ang tao buot nga masayod, makaila sa kabubuton sa Dios tungod kay tingali mo ingon siya, sige na lang, I don't care. Now, kung moingon siya niya na, dili rabagyod ma-frustrated ang Dios. Dili siya kawadan unsa. Never frustrated. In fact, ang Dios may maya gihapon. Sanglit, He is just performing His essence. Do you know that? Naibaw ka ba? Now, take note on this. Nga ang imong bayani ingon nga Kristohanon. Now, I'm addressing now to you as a believer. As a believer, your hero is the Lord Jesus Christ. Atol sa iyang pagkinabuhi dinhin ng kalibutan na sa una niyang paganhi, iya ra bang gigamit ang maugyapong doktrina nga gisangkap sa Dios kanimo o kanako. Mao ni gigamit ni Ginoong Jesucristo sa iyang pagpuyo niining kalibutan na. Sumo na nga siya mananaog man, buot po ang Diyos nga ikaw mahimong mananaog. Kay si Ginoong Jesucristo bayani. God wants you to be a hero. Sabi nimo, long before you were knitted in your mother's womb, giporma, gihulma, dito sa tagwangkan sa imong inahan, before you were born, so mapagkamahimugso, ang Diyos, He already got everything ready for you. Sabtag yun na. He put every event, every person in place. Iyan ang ipahilo na. Ang Diyos nagasangkap sa tanan nga mga pulong niya. All the Bible doctrine nga gikinahanglan nimo ug iya kining gihimo sa sayon nga pagi. To get doctrine. Inumdumi kining prinsipyo ha. Learn and live or live and learn. Nakadungo ka? Learn and live or live and learn. Ni mo gud say mo piliun niya na. Unsa bud pasabot sa Binisaya,
katuni una, katuni una, unya kinabuhi. Or, ang imong laing kapilian nimo, kinabuhi una, pag kinabuhi una nimo katuni sayo. Mo ang katong katapusan mo ihas tao. Panihan sa Dios mo itong una. Learn and live. So, ang malikon, nga ang tanan nga naa sa plano sa Dios alang kanimo hingpit. He cannot forget anything. Dili gyud makalimot ang Dios sa bisag unsa. Gani dili siya masayop. He can never make a mistake. Kaya waman siya matuog. Masig mo ingon ka nga natuog, nabitay lang ingon, ilang kanta-kanta nga, natutulog ba ang Diyos? Dili. That is blasphemy. God is not sleeping. He is wide awake all the time. 24/7, 365. God is perfect. Hingpit. So kung buot kang mahimong bayani, then sunda ang mando sa Dios. Aron ikaw awat sa madinaunggong kinabuhi ni Ginoong Jesucristo. Di buot ang Dios nga ikaw mapildiro, no? Dili gyud. Now, can you afford to miss a single thing God has for you? Can you? Well, that's your choice. Imo po ng kapilian. Use your volition. Your free will. No, nila yung pangutan na ako. How well do you know the God of the Bible? Unsa naman yun kasuod nimo ang Dios? Unsa man ka kanang dut gyud, duol gyud. You see how intimate you are to the God of the Bible. You see, may nung danon pag-ayo kining pangutanaha tungod kay the better we know God, the better we will know ourselves. The better we will understand what life is all about. Kasabot ka? Besides, kita mo sinati og inunta great joy while we grow up spiritually. To learn God's holiness, ang iyang pagkabalaan, is to realize our own sinfulness, atong pagkamakasasala, ug ang atong pagkat-on sa iyang pagkamatarong, His goodness, is to know the wonder of His grace, iyang grasya, and the depth of His unfailing love for us. Unsa kalawma ang gugma nga dili mapakyas. Gugma sa Dios nga ni kanato. To see His majesty sa iyang paggamhanan, unsa may binisaya ng majesty, kapag ka mabulok ko niya sa iyang pagka-Diyos, is to give Him the honor and praise of which He is worthy. Pangutana, do you know God? Mga basic kayo ni mga pangutanahan yet, may nung danon pagayo. Kaya basig nakalimot ka na. Unsa man, nakaila na bagyo ka sa Diyos? Do you know Him better than you did a year ago? Kaya if you are a believer in Christ now, ang imong tubag should be yes. It's presume. Apan, di man mahimo pug i-presume na to. Kay naaman tayo kamubuton. Do you know Him better than you did a year ago? Ano yung gipungutanan nimo? The way to know God better is pinaagi sa pagtuon sa iyang pulong. Ug sa imong pagtuon, di lang kay pagbasa. Ako ka nag-iingnan kagahapon nga. Dili man ni mao idisenyo sa Dios nining atong kapanahunan sa simbahan. Nga igor ka mubasa sa Biblia? No.
You will not be going anywhere sa imong Christian life if you just read without somebody with authority to explain and with the authority from God, with the person who has that gift to teach. You see? So as you study God's Word, pinagi niya sa imong tukma nga pastor magtutudlo with a desire to obey Him, meaning sa Dios, then you will grow up. Mutubo ka. But if you don't know God, ang unang lakang you should make is to establish a right relationship with Him. Unsaon man. You do that by turning in faith to Jesus Christ as your Savior. Kaya timan niya kaluwasan, wa mausab. It is faith alone in Christ alone. Now, the facts are clear. All of us are sinners, right? Roma 3:23. All have sinned and come short of the glory of God. Our sin, mga itong mga sala, keeps us from a right relationship with God, and we are powerless to do anything about it. Kung sa may gisulti sa Episo 2:8 ngadto sa 9. We have been saved by grace through faith. This is not of ourselves. It's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. Kaya ang kaluwasan, gasa. Gasa kini that comes to us through ni Ginoong Jesucristo. Yan ni siya nining kalibutan na aron sa pagpakamatay dito sa krus. Aron siya mamatay dito sa krus, ingon nga puli nato and pay the penalty for our sins. Siya may bayad, may lukat sa atong utang sa sala. Ang suhol sa sala, unsa? Kamatayon. Roma 6:23. So, akong balikon, ang kaluwasan gasa gikan sa Dios pinagi kang Ginoong Jesucristo. Si Ginoong Jesucristo mian nining kalibutan aron sa tubos kanato. Namatay siya dito sa cross, ingon nga puli. Gipulihan ta niya, hinay kita ilansang dito. Siya ay nagpalansang. Alang kanato, siya ay may bayad sa suhol sa atong mga sala. Ug ang atong responsibilidad, mao ang atong pagsalig, pagtuo kaniya. Sabot ka? So dawata, tuuhi si Ginoong Jesucristo ingon nga imong manluluwas right at this instant. Kung nagdungog kanini, wa pa ka makadawat, gamitan ang imong kabubuton. Hinatag ra ba sa Dios nimo? Way bayad, ipagamit na. You see? Whatever imong gamiton niya, nakaduha may bahin ka ng imong kabubuton, negatibo o positibo. Unsa may imong gamiton niya na God is still glorified. Sabot? Kaya he's just functioning his essence. Now, sa diha nga, mutuo ka, mudawat ka ni Ginoong Kristo nga imong manluluwas. If you do that, then you will have taken the first and most important step sa imong pag-ila kinsa ug unsang Dios. So, karon, you have just stepped into the protocol plan of God. Ang plano sa Diyos, gitawag natong protocol, paagi sa Diyos. So, sa diha nga, mituo kang Ginoong Jesucristo nga imong manluluwas, misuod ka dayon. Nining protocol nga plano sa Diyos, which we describe as the great adventure. Ato ning kanang hulagway o kanang dako nga kanang sa may binisayag adventure. Well, great adventure. Okay. Now,
Di man nga ang protocol nga plano sa Dios maoy kinanindutan, kinatasan, kinadak-an o way makatupong, way makalabaw. Nini. And besides, it runs every person's life. See? And in fact, no one can escape from it. Wala. Way maka-eskapo nini. Sabot ka? Mao ni. Unsa ka bililhon sa pulong sa Dios kung maghisgot ng tanini. Bahin sa plano sa Dios. Kay labot pa, gawas nga gi-define na to kining protocol plan of God as usa ka hustong butang nga gibuhat sa sayop nga paagi. Sayop. Gusto? Ang sayop nga butang gibuhat sa husto nga paagi, sayop gihapon. Ang sayop nga butang gibuhat sa sayop nga paagi, sayop gihapon. Only a right thing done in a right way is right. Mo ni description sa protocol plan of God. Akong balikon. Masiwa ni mo nga kuha. The description of the protocol plan of God is this. A right thing done in a wrong way is wrong. A wrong thing done in a right way is wrong. A wrong thing done in a wrong way is wrong. Unsa may maka-right nini. Only a right thing done in a right way is right. Besides, the nature of God's plan is, it is a problem identifier, it is a problem anticipator, it is a problem preventor, and a problem solver. So akong balikon, the protocol plan of God revolves every individual person's life, both believers and unbelievers. Sa laing pagkasulti, the plan of God runs every person's life. No one, and get this, no one can escape from it. Why maka-eskapo lagi? Kung ay buot nga mo eskapo, if one wants to, then he has to get out of this planet that God has made and let him make his own planet, which is impossible to do. Kasabot ka? So, ang dili magtotoo, may kagawasan sa pagtuo or sa pagsalikway ang Ginoong Kristo. Ingon nga Diyos ug manluluwas. Nasa kagawasan. Just as a believer is also free to believe or to reject the Word of God. So, alang ka rin mo di magtotoo na kagawasan. Sa pagtuo o pagsalikway kang Kristo. Panalang ka rin mo magtotoo, my fellow believer, you are also free to believe or to reject the Word of God. So, unsay prinsipyo? It's a matter of choice. Mao kinihinungdan nga ang Diyos mipili sa pagtuo as the only kind of human perception that can appropriate salvation, and not empiricism or the other one, rationalism. Ang pagtuo, God, as we know it, wa kini merito. It is a non-meritorious human perception. Apan ang empiricismo o rationalismo, meritorious. Kasabot ka? Faith, ang pagtuo, is non-meritorious tungod kay, like the process of eating, any normal individual has the ability to appropriate solids and liquids. Gusto? Kasabot ka? Na may kagawasan siya. So sa away mirito ka na. Kaya abini mo, faith must have its object na gitumong, since ang object sa pagtuo maura bagyo daog na
is what really counts. So, kung bahin ng kalwasan, ang object sa imong pagtuo is only the Lord Jesus Christ. Siya ra. Apan kung bahin na sa espirituhan ng pagtubo, the object of faith is only the Word of God. Nagkasabot ka ba? I hope na kuha ni mo ka na. Mo'y hinungdan nga no, nga when it comes to the spirituality of a believer, ang Biblia o ang Biblia ra yun, mao ang object of faith. Unas tanan, ang maing balita sa kaluwasan, mailhan lamang, masabtan lamang, makatunan lamang diha sa Biblia. Sabot? The Bible is the only source of the gospel. Mo ning atong hisgutan, nining atong pagtuon ba nining maing balita sa kaluwasan, na mo ni binisaya sa gospel ha. Gospel means actually good news. Okay? Og ang Biblia mora ang source nini, mora tinubdan. The Bible is the canon of scriptures, as we know. The canon of scriptures is rule, kanang sumbanan, standard, a measuring rod, which is God's perfect measurement. Ang pulong gud nga canon, C-A-N-O-N, is taken from the Greek word kanon, K-A-N-O-N, nga nagpasabot og hingpit nga sukod, perfect measurement. So the Word of God is the content of the Bible. And the Bible is, and the canon is the perfect measurement. The Bible is the only source of learning who and what God is, and who and what we are. Nya, di ba na ipatong Mateo 4:4 o Deuteronomio 8:3, diha pod sa Lucas 4:4 nga nagaingon, ang tao dili mabuhay pinagi sa tinapay lamang, kundi dili pinagi sa pulong nga sa matag pulong nga magagula sa baba sa Dios. O akong ipahinomdom nimo ni, the only source of knowing salvation na bitaw sa John 8:32, you shall know the truth, and the truth shall make you free. Mao kini ang lamparahan sa atong mga tiil o ang kahayag sa atong alagyanan. Salmo 119:105. Buhi kini og labaw nga gamhanan. It is alive and powerful. So, mo kini ang atong paghisgot ni atong ipadayon ni ugma, ayaw sipyat sa pagpamina o pagpakiguban nato nining atong pagtuon bahin ining atong tulumanon responsibility ingon nga mga magtutuo aron kita magakinabuhi nga madinaugon bisan pa niya taliwa nining dapit nga gigamhan ni Satanas, gidumala ni Satanas. Buot sa Dios nga kita magmadinaugon taliwala nini magampot ta. Amahan na mong langit, no, nagpasalamat kami kanimo sa among pagpahimulos sa imong mga pulong niining adlaw. Hinaot nga kini masilsil gayod sa among ulimpatakan, among kalag. Ngaron kini among magamit sa among pag-atubang, pagsinati sa mga experiences kinabuhi nga espirituhanon. Salamat sa imong grasya. Wani kami ning adlaw, iway kami sa mga kabilingan, dadang kami pagbalik ugma, aron kami makapadayon sa among spiritual momentum until we attain our common goal as your children, which is spiritual maturity, the stage nga naanay katakos sa among pagkinabuhi, katakos sa pagdawat sa mga panalangin, katakos sa paghigugma. Salamat nining tanan sa ngalan ni Ginoong Kristo.
Amen.